di na makita ng smile, pero kung tinood na nga ng smile, makita lagi na sa mata, di ba? So manindog po, palihog. Okay, let's get ready. Kaya ready na tang tanan. Naghinam-hinam na kayo nga makasimbat na pagbalik sa Ginoo nga hiniusa. Amen? Amen. So ato'y padaktas ato ang duha ka kamot na nasa Ginoo as we offer karon nga panimbahon, as we offer ourselves na natubangan sa Ginoo. Thank you, Lord. Salamat balang Espiritu that your presence, O God, na aning adapit. Lord, salamat kaayo sa tubag sa mga pag-ampo, O God, nga makatapok na po mi, magkatigom mi pagbalik, O God. We are here in your midst, Lord. Salamat kaayo sa pagkigauban ka namo, Lord, for the previous nga 11 Sundays, Father God. And here we are, Lord, as one people, as one church, O God. Musimba mi danha kanimo, mo encuentro mi danha kanimo, Father God. Lord, we pray that your glory, your presence, Lord, magapuno sa matag usa, Father God. First time man karon, Lord, na may nagbisita karon, nagpirmi naman, Father God. But Lord, we pray, Lord, for that experience, for that encounter experience namo, Lord, dinha sa imong espiritu. And Lord, wala gyud malabyan, Father God. Tanan, Lord, mapuno, tanan matagbaw, and Lord, tanan, Lord, makasimba dinha kanimo, Father God. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Ikaw lamang, Lord, ang amuang gianhi, O God. Ikaw lamang, Lord, ang angayan, Lord, nga simbahon. Kining tanan, Lord, we offer to you everything, Lord. Sugod karon hangtod sa pagtapos, Lord, sa second service, O God. Lord, imuhang ngalan lamang mo angayan nga matuboy, O God. Kining tanan, Lord, amo kang gipasalamatan, amo ning tanan nga giampo danha lamang kanimo, Amahan, sa ngalan ni Jesus. Ang tanan mo ingonog. Ang tanan mo ingonog. Amen and amen. Hallelujah. Let's remain standing. Hatagan nato kusog o palakpak pag-welcome sa presence of God this morning. Uban ang atong pagsinggit. Hallelujah! Woo! Shout, let's dance. Nga wala na to nahimo ato niagi mga semana. Together
Are you excited karong buntagan? Kinahanglan mo kita din ang mga mata. Magsayaw sa Ginoo. Come on. Step 1, 2, let's go. Praise your name, Lord. Come on. Everybody. Woo. Come on, let's dance. I'm alive, 'cause Jesus gave me life. He opened up my eyes. I can see clearly now. I can see clearly now. Whoa, everybody dance now. Whoa.
trying times para sa amo, Lord. Patungod kay naa ka, Ginoo. Ang tanan nga lisod, nahimo ming madaugon, O Dios. Tungod nimo, Ginoo. And Lord, we celebrate your faithfulness and your goodness sa mga kinabuhi, Ginoo. Today, Lord Jesus. Hallelujah. Weapon may be formed, but it won't prosper. When
me how great is our God, and all will see how great is our God. Great is our God. Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our worship you, Lord, and we love you, Lord. You are ever faithful sa mga kinabuhi, Ginoo. You deserve all praises, all glory, Lord. Come on, let's give mas pakusog pa nga pagsimba diha sa Ginoo. Hallelujah. Hallelujah.
Amen. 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 Hallelujah. Before ka mulingkod, kaway sa imuhang tapat. Come on, kaway lang. Kaway. Wave, wave. Oh, salamat sa Ginoo. Good morning, Happy Church! Murag wala may kusog. Good morning, Happy Church! Again, it's good to be back in the house of the Lord. Amen? Amen. Before kaming ani diri igsoon, excited ba ka nga makasimba ka? Nagready ba ka igsoon before kani ani dire? Amen? Nagahinay ng amen. Nagready ba ka igsoon? Excited ka igsoon? Karon no sa ato ang paghatag unta no, I'm praying and also declaring sa matag kinabuhi ngayon ana pud ka excited no, sa dihang mohatag ta sa Ginoo. Amen. Allow me to share the book of allow me to share the word of God in the book of Deuteronomy chapter 14 verse 22 to 23. It says there, "You shall tithe all the yield of your seeds and come from the field year by year, and before the Lord your God in the place that he will choose to make his name dwell there. You shall eat the tithe of your grain, of your wine, and of your oil, and the firstborn of your herd and flock, that you may learn to fear the Lord your God always." Amen? The word of God is a command, igsoon. It's a command. Para sa tanan ni siya, dili na para sa kuha, but para ni sa tanan. But it's you and me kung unsa ang imuhang buhaton. Kung musubmit bata sa istorya sa Ginoo, sa command sa Ginoo. You know what? Giving and bringing our tithe is another form of worship. Sa dihang nagsimba sa Ginoo diha sa iyang presensya, o kanipod ang atong paghatag usap pud ka form of worship. It is an act of obedience. O sa diha nga musugot da itay igsoon, o dako nga panalangin ibubuo sa Ginoo sa atong matag kinabuhi. Amen? We must bring our tithes and offering accordingly. Kinahanglan gyud na according sa ato ang kagustuhan, according sa will sa Ginoo, dili according sa imong tapad, dili kanang will sa imong flesh, kundi will sa imong usaman, imong spirit. Okay. Sa dihang mohatag ka kinahanglan masabtan nato nga ang paghatag di ay kinahanglan na makita nimo ba nga unsa ka importante ang paghatag, dili lang ingon kay ani hatag bangud akong tapad maula pod ko nga dili ko mohatag, mohatag lang ko kay naa ko gisinati karon nga problema, mohatag lang ko kay kinahanglan ko ani, dili igsoon. Kinahanglan masabtan nato sa dihang mohatag ta sa Ginoo, masabtan nato nga giuli nato og kahibaluta nga sa dihang mohatag ta panalanginan ta sa Ginoo. Amen. Okay. We must give from a joyful and generous heart. Sa dihang buhaton nato ni igsoon, ingon ng book of Isaiah chapter 54 verse 17, "No weapon forged against you will prevail, and you will refute every tongue that accuses you. This is the heritage of the servants of the Lord, and this is their vindication from me, declares the Lord." Amen. Imo bang na-receive ang pulong sa Ginoo karon kabutagon igsoon? Okay? Nindot kay ang pulong sa Ginoo. There is provision, there is power, okay? Makakuan ta, makahatag ta og kanang sa ato ang pag-istorya, naanay na ang power din ha. There is protection, there is healing. Labi na karong panahon na sa dihang nakaiampo sa imong matag igsuon, na maabot gyud ang kaayuhan nila. Naatay mga offering boxes diha igsuon nga makita nato sa matag table, and atong buhaton karon magtagsa-tagsa tag butang dito, naalantay physical distancing nga pagabuhaton para dili magduot. At the same time, open po ang ato ang online nga fund transfer. Sa diyang nakalimot ka or wala ka kadala karon, naagi hapon ang ato ang fund transfer na atay account sa Metrobank. Flash na diri sa LED na to. So pwede mo makakuan din na, maka-deposit sa inyong tithes and offering. Manindog tayo igsoon? Amen? Amen. Atong ituboy ato ang tithes and offering. Let us pray. Our most gracious Heavenly Father, Lord, we thank you so much, O God. Indeed, maayo kay imuhang presensya dining dapita. Indeed, Lord God, maayo kay kasama matag kinabuhi, Lord. Lord, we claim, Lord God, the victory, Lord God. Lord, no weapon, Lord God, nga mahimong
igo ka na mo, Lord God, nining kalibutahan na, Lord God. Lord, only your love, Lord God, your power, Lord God, your provision, Lord God, the healing, Lord God, nga among gikinahanglan, Lord God. Mahimong mabatunan na mong tanan karon, Lord God. And Lord, thank you so much, Lord God, sa matag kamot, Lord God, nga imong gigamit. Matag finances, Lord God, matag trabaho, matag negosyo, Lord God, nga imo hapang ilambo, Lord God, sa matag kinabuhi, Lord God. Lord, I declare right now, Lord God, and Lord, thank you so much, Lord God. Mahimo ni nga humot nga insenso sa matag kinabuhi, sa matag pamilya, Lord God, at sa matag tao nga nadiring dapita, Lord God. We honor you, Lord God. We offer everything to you, Lord God. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Let's give. Hello, good morning everyone. Kaway-kaway tungod kay usa ka kadaugan ug tubag sa pag-ampo nga nahimong nakatapok ta karon diri mga igsoon. Amen. It's been almost, I think, 3 months, di ba? Hapit mag 3 months nga wala ta nagkatapok sa ato ang panimbahon. Amen? Usa ka kadaogan tungod kay sa panghitabo nga ato ang gisinati, daghan kayog naapektuhan. Tama ba? Atong ekonomiya, di ba? Salaries, commissions, sa mga private companies, affected jud tanan. Amen? No, so imuha ba nang nakita sa imong kaugalingon unsa kamayo ang Ginoo? We are fighting this battle, amen? But allow God to fight for us, to fight for you, mga igsoon, amen? Why not? Let's give a mighty shout of praise to Jesus this morning. Come on! Come on! A shout of praise to the Lord! Hallelujah! Come on! You can do more than that, mga igsoon. Come on! Palakpak para sa atong buhi nga Diyos. Buhi siya, gamhanan siya, mga igsoon. And dili siya musugot nga magkalisod ang iyang mga kanakan. Amen? Wow! Thank you, Jesus. Usa sa kadaugan nga nahimong nakatapok ta karon. Muna nga lingi sa imong walag tuo, igna siya nga tubag sa pag-ampo igsoon. Igna imong wala og tubag sa pag-ampo. Amen. So, again, welcome to our second Sunday celebration. Still padayon ang ato ang panimbahon, tulo ka services ta. I know nga nagapanghinam-hinam ang tanan. So, syempre, mo submit ta sa ato ang balaod sa atong gobyerno for this time tungod kay mo ni gi-allow nila pero padayon dya punta sa pag-ampo mga igsoon. Amen. So, we're not wala abikay na nga nagtigom na ta, nagsimba na ta, but still let's continue to pray. Let's continue to be with the church, no? Unsa ang panglantaw sa church, unsa ang giampo sa church uban ta na. Amen. So, I know nga excited kayo ta. Welcome everyone. Ignay mong tapad. Welcome mga igsoon. No? So excited kayo ang tanan once again. No? Basin naatay kauban, nakikauban nato nga first time karong kabuntaga, gi-invite ka. First time nimo nakikauban karon. No, mura man og kanang bag-ong tuig lang ang nilaway no, dahil nagtapok na budta. Amen. So welcome ang tanan. Nabatay first time nga nakikauban karon diri. No, pwede ba nga mo kaway-kaway ka sa imong first time? Tara. No, paliw ko tindog, ma'am. Tindog sa imong diya sa area lang, tindog lang. No. Please, stand up lang mga igsoon. Amo lang mo i-recognize this morning. Wow. Palakpakan nato mga igsoon. Wow, thank you so much. How about kaning aside? No, nabatay first time nga nakikauban na diri. Nara, wow, ato palakpakan. Ayan, yang aside. Oh, napadyon, no? Padayon sa mo og tindog, ayo sa lingkod. How about kana yang aside? Alright. So, in behalf of Happy Church Pagadian, together with our senior pastor, Pastora Lita Aliman, we are so glad, no? Great kayo nga nakikauban mo karon. Salamat sa tubag sa invitasyon nga mingani ka mga igsoon tungod kay sa panahon nato karon mas damor ta nga mudot-dot sa Ginoo. No? Dili ni ato ang battle kundi battle ni sa Ginoo mo nang makikauban ta diya sa iya. Welcome kayo mo, no? So Happy Church, since dili man ta pwede nga mulaman, no? Ato silang lingiyon og kaway-kaway diya sa iya and welcome. You are very much welcome sa among panimbahon. Wow, thank you so much. Pwede na mo makapanglingkod. Salamat, salamat. Thank you. Again, no? So, excited na ba ta maminaw sa pulong sa Dios? Excited na ba ta nga mudawat o panalangin karong kabuntagon? Amen ba? Ang panalangin mga igsoon, wala lang siya naglangkob sa panalapi.
Wala lang siya naglangkob sa unsa nga mga butang nga atong madawatan. But ang pinakatinubdan sa tanang panalangin mao ang pulong sa Dios. Amen ba? So ato ang i-welcome sa masigabong palakpakan tungod kay grabe ang buhaton sa Dios sa dihang mutisok ang pulong sa imuhang kinabuhi. Pastora Lita Aliman. Good morning! Mayong buntag! Woo! Nagilak yun ko. Nagilak yun ko ganina pag-start. Tungod kay, it's 11 Sunday. 12, ika-12 nga Sunday. Nga na-miss mo na ako, ika-12 karon. Salamat nga niya atang tanan. Amen? Siguro ang uban nahadlok sila nga musulod ani nga building because protektahan nila ilang panglawas or na uban nga rason. But akong prayer is kanu sa apamanta mahimong maisugon sa atong pagtuo. Amen. Total ang atong tigumanan is well equipped na siya. Gi-disinfect na ni tanan ang atong agianan, ang natay thermal scanner, na natay para alcohol. Kaning tanan kani nga building is disinfect ni. Pag-agi pag yun nato, na pag yun tayo tumban. Ang kagaw ni arad yun sa kalibutan, wala na sa sunod nga kalibutan. Amen? So, salamat kayo. Congratulations for coming. Wala ka dauga sa kahadlok. Hallelujah! Ingon sila ang senior citizen magpuyo. But dili pa diyang magpuyo. Niya nata sa last days. Nanatas katapusan sa kapanahonan. Wata kabalo kanus aun sa niya ang linugdangan ani. Gialaw ni sa Ginoo for a purpose. Ug di nato i-miss ang matag panagtigom because so far ako ang nasense akong spirito. It's mubo na lang gyud. Kaning padulngan sa pandemic daghan kayong epekto ani sa pagbalik sa Ginoo. And we must all be prepared ug mahimo tang kusgan og lig-on. Ug kani nga fellowship atong panagtingog masama sinini importante kayo. Si natay online, nag-online ta for 11 Sundays nag-online ta. Nangutan ako kung kinsay kauban nato sa online pagsimba. Oy ubay-ubay man di ay salamat palakpakan nato ang matag-usap. Pero padayon gyapon ta sa atong online kay nga atong online nga simba ning abot na ni sa laing nasod. Niabot na sa UK, niabot na sa Amerika, niabot sa Saudi. Daghan ang naabdan, bisan ka sa US, daghan mga states dito nakaabot ang ato ang nagatang na sila sa atong online nga simba. So nagyapon tayo online nga simba sa third service. Salamat sa atong tech team nga nakahimo sa mga butang kanang naka-adapt no sa new normal. Gitawag og new normal. New normal man lang ang termino nga makahimo ta bisan og wala tay physical nga pagtigom na tay online. But atong prayer magpadayon na ni siya. Ug atong prayer padayon nga ang virus di gyud makahimo sa pagpugong sa katawan sa Ginoo sa pagsimba o pagbarog diha sa pagtuo sa Dios. Amen. Manindog mo karong buntag igsoon. Hallelujah. Ako ray wala magmas ingon ko. Nakalimot ko nga magmas dai ko perti na kong lipstick. Pagkahuman magmas ra di ay. Di na ra kapagwapa sa atong pakakita ta sa kuan but spiritually gidawa ta sa Ginoo. Atong duulan ang pulong sa Ginoo sa Book of Romans, Romans chapter 8 verse 18 to 25. So kung nakay Bible, basahon na ko sa Bisaya. Open your Bible, unsa na siya nga version, no? Sa Romans chapter 8 verse 18 to 25. Okay, sugdanan ako basa. Giisip ko nga ang atong mga pag-antos nining panahona dili gayon ikatandi sa himaya nga ipadayag unya kanato. Mahinangpon nga nagpaabot ang kabuhatan nga ipadayag sa Dios ang iyang mga anak. Kay gitugutan sa Dios nga mahimong kawang ang kabuhatan, dili tungod sa kaugalingong pagbuot niini, kung dili tungod sa pagbuot sa Dios. Apan bisan pa niini, nagpabilin ang paglaom,
kay luwason man gayud ang kabuhatan gikan sa kaulipnan sa pagkamadunuton ug makaambit kini sa mahimayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. Nasayod kita nga hangtod karon ang tibuok kabuhatan nag-agulo tungod sa kasakit sama sa babaye nga nagbati. Apan dili kay ang kabuhatan lang ang nag-agulo, kung dili lakip kita nga nagbaton sa espiritu ingon nga unang gasa sa Dios. Nag-agulo kita samtang nagpaabot kung kanusa sa gupang nga mga anak sa Dios ug kanusa luwasa sa hingpit. Kay giluwas kita tungod ni ining maong paglaom. Apan kung makita nato ang atong gilauman, dili kana nato matawag nga paglaom. Kay lauman pa di ay ang makita. Apan kung mulaom kita sa wala nato makita, magpaabot kita nga mapailobon. Amen. Let's pray. God, salamat sa buhing paglaom. Nining giatubang namo ug atubangon pa, Lord. Sayod mi nga mas musamot pa ang among atubangon. But salamat nga doon na may buhing paglaom. O kaning buhing paglaom di ni namo buhian. Amo ning kuptan. Kaya nga mong pagtuo karon nga mong kaluwasan nga amo ang natamutangan is by faith. But kung maabot na dili na pagtuo, kung dili, mauna ang katumanan sa imong promise sa matag usa. Salamat Ginoong Dios sa imong pag-encourage namo. Salamat sa imong pag-abli padayon sa among espiritual nga mga mata. Aron magdayaw ug makita tagyud namo, Lord, ang mga butang nga imong giandam kanamo. Ang imong pulong magkamuhat sa matag usa kanamo. Dalaygon imong ngalan, among gihalad kining tanan sa ngalan ni Jesus. Ang tanan mingog amen. Lingkod mo maigsoon. Giuluhanin ako og present suffering / future glory. Ang karon nga mga pag-antos ug umaabot nga himaya. Hallelujah. Ang kinatibukan nga message ni Paul, gigamit si Paul sa Espiritu sa Dios, kinatibukan nga mensahe sa matag usa kanato karong buntaga, magpahinumdom kanato sa paglaom nga angay natong batunan. Ingon nga naluwas or mga magtotoo ni Kristo. Ang tanan mingog paglaom. Wow, inabuhing paglaom. Atong paglaom di patay, buhing paglaom. Taliwala sa giatubang natong kasakitan ining kalibutan nga atong gipuy-an. Karon milabay ug sa umalabot. Nga bisan naluwas na ta, dili gyapon ta makalikay sa mga kasakitan nga nasinati sa tanan nga nagpuyo sa kalibutan. Apang taliwala ning tanan, anatay balikon nako, adu tay buhing paglaom nga gisaad sa Dios sa matag usa kanato. Nga padayon nga nagsalig ug milahutay sa pag-ila ug pagigugma kaniya. Doon nalay duha ka punto nga akong dalon sa atong taliwala karon. Niining mga bersikulo nga akong nabasa sa Romans chapter 8. Number 1. Ang atong presente nga kalibutan is marked by suffering. The present world is marked by suffering. Ang atong gipuy-an nga presente nga kalibutan, nga gipuy-an sa atong lawas, is marked or ang iyahang kanang kagmark gimarkahan or temailhan niini mao ang suffering. Laing termino sa suffering is pain. Pain. Sakit. Okay. Sa verse 20, nag-ingon ang pulong sa Ginoo, kay gitugutan sa Dios nga mahimong kawang ang kabuhatan. Dili tungod sa kagulingong pagbuot niini, kung dili tungod sa pagbuot sa Dios. Duha ka area sa akong anan nga anaa sa kasakitan sa presente nga kalibutan. Una, ang kabuhatan. The creation, ang kabuhatan. Ningon ang pulong sa Ginoo, ang tibuok kabuhatan nag-agulo. Kung ika nag-agulo, unsay gibati? Pain. Nag-agulo in pain like a childbirth.
sama sa usa ka inahan nga nagsugod og bati. No? So, ang tibuok creation, unsa di ang creation sa Ginoo? Ang binuhat sa Dios, unsa naglangkob? Naglangkob kini sa yuta, naglangkob kini sa mananap, mga tanom, mga tawo, mga langgam, mga isda. These are all God's creation. Niining kalibutan nga atong gipuy-an. Unsa hinungdan nga ang kabuhatan nag-grown man. Kanang di lang pain kung di grown gami. Kung magbatay bitaw ang mama, labi na kung hapit na mga anak, grabe jud ang nag-agulo. Oh, wala lang nato na siya mabati siguro nga ang katanom nagagulo, ang mananap nagagulo, ang mga isda nagagulo, ang mga tao nagagulo. Di siguro ikaw po siguro kaparte ta niini, no? Batiskutan sa nako unsa hinungdan nga naa may kasakitan, pain sa kalibutan nga atong gipuy-an. I know nga kadaghanan nato nakabalo ang hinungdan because of sin. Tungod sa sala, tungod sa naitabo sa garden sa Eden, sadyang nakasala si Adan ug si Eva, miabot na sa kalibutan ang tunglo. Tunglo nga gi-pronounce, gisulti sa Dios, gigawa sayang bakba. O kana nga tunglo, nahimong dumadawat ang creation sa Ginoo. Tunglo, yang gibuhian siyang bakba, ngadto sa babayi, ngadto sa lalaki, o ngadto sa mananap. Basahon ako gamay, unsay nadawat or nahimong linugdangan sa sala nga nahimo sa usa ka tawo dito sa garden sa Eden nga mao si Adan. Diya sa chapter 3 verse 17 to 19, book of Genesis. Genesis kapitulo 3:17 ngadto sa 19. Unya miingon siya sa lalaki, human nakasala ang lalaki, miingon ang Dios sa lalaki. Tungod kay nagpadani ka man sa imong asawa ug mikaon sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo, mahimong tinunglo ang yuta tungod sa imong gibuhat. Maghago ka pag-ayo sa tibuok mong kinabuhi, una pa kini muhatag og igong abot alang kanimo. Muturok sa yuta ang mga sampinit, mga sagbot alang kanimo. Magkaon ka sa mga bunga sa mga tanom sa kapatagan. Magpatulo ka sa imong singot og maghago pag-ayo. Una pa muhatag og abot ang yuta, hangtod mo balik ka sa yuta nga imong gigikanan. Hinimo kagikan sa yuta ug sa yuta kamo pauli. Mauni ang nahimong nabungat sa bakba sa Dios. Mo na ningon ang Biblia, dili nigbuhat sa tao nga niya kaning kasakitan, nagguron ang kabuhatan, kung dili nabuhian sa Dios ang linugdangan sa sala nga nahimo ni Adan dito sa garden sa Eden. Makita nato after human nakasala si Adan og si Eva, imbes the opposite ang nahitabo. Imbes dili maghago ang tawo para mabuhi, makakaon, human nakasala si Adan. Dagingon ang Bible, dili muhatag og bunga ang yuta kung dili magsingot, maghago. Dunay pain, dunay kasakitan, kauban na ni ana. No, daghang kaayo kanang pagpangitag trabaho, no? Kung wala pa nakasala si Adan ug si Eva, dili mangita ang tao kung di provided sa Dios dito sa garden. Basta diyang nakasala, pain entered, misulod. Nahimong ang tanang mga lalaki, nahimong head of the family, dili moabot ang panginabuhi or panalapi kung dili maghago. Ug diha sa trabaho, maka-experience ang tao og suffering. Experience siya og pain, kasakitan. So, resulta ni Maigsoon, ug kang iba, ug giunsa pod pag-release sa Ginoo ang linugdangan sa sala nga nahimong si Iba nahimong kaparte niini. Mingon ang pulong sa Ginoo. Sa Genesis chapter, oh God, wala akong butang ang verse. Pero mingon siya sa babae, dugangan ko ang imong kalisdanan, inig panamkon mo, ug ang kasakit nga imong bation, inig panganak ninyo.
nimo. Apan bisan pa niini, nangandoy ka gihapon sa imong bana ug siya'y magbuot kanimo. Mauna ang linugdangan, mauna ang resulta sa sala. Bisan pa si iba, dili di ay kanang matawag na to aksidente nga ako ang babae magbati. Grabe ang iyang pain, suffering. Pero ingon siya, mangandoy gihapon sa siyang bana. Resulta gihapon na sa himo nga sala ni Adan. Sa tanan nga nahitabo sa garden sa Eden, sa pagsupak sa Dios sa tao, may resulta kini. Ug sa mananap miingon siya, Genesis chapter 3 verse 14. Ug miingon ang Dios ni miingon siya sa bitin. Tungod niini silutan ka. Ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom nining tungluha. Sukad karon magkabang ka sa kana pinaagi sa imong tiyan ug magkaon kag abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Doon na po'y curse nga naitabo sa mga mananap. Especially ang bitin. Ang bitin dahil sa una di ay dili di ay magkamang. Pero human siya na himong kaparte sa kalaglagan sa creation, na himong nagkamang na siya o ang abog mao iyang pagkaon. Igsoon ko diya sa Ginoo. Tanaw na to ang suffering. Ang mga kanang pain, ang groaning sa kabuhatan. Pinagyan ni nga picture. Ada? Palihog ko. Mao ni ang resulta. Resulta lang ni sa nangitabo nga atong kanang na-experience o nakita sa tibok kalibutan. Mao ni ang pain sa creation na ang lunop dili lang ni sa usa ka dapit sa kalibutan, patibok kalibutan na abuse ang mga kahoy. Mao na nga dunay mga landslide na itabo. Mao ni siya ang mga resulta groaning. Ang mga kahoy siguro putlong nasakitan siguro sila. Landslide because of volcano, because of earthquake. Ang earthquake, wala siguro earthquake kung wala pa nakasala ang tao. Okay. Kana ipo-ipo. No? Grabe ang damage ana sa laing nasod. Linog, resulta. Baha. Bulkan, buto. Grass fire. Bago lang to, before ta nag-quarantine, ang Australia, grabe ang sunog nga nahitabo. Typhoon. Okay. Mao ni ang groaning sa kabuhatan. Ang nature, grabe. They are in pain. Sila sa kasakitan, di na ito mabati. But sila, nahimong, may resulta po sa ilaha, ang sala nga nahitabo, diri sa kalibutan. Balikon ako, wala siguro buto sa bulkan sa una, wala pa makasala si Adan sa iba, wala siguro linog, wala siguro, all was peace dito sa garden sa Eden. But sa dihang nakasala si Adan wag sa iba, may resulta ni ang creation na himong ni suffer. Dili lang ang creation, pero mga igsoon, kung dili ang mga tao, tanaw na to ang resulta. Unsa ni tabo sa mga tao? Suffering because of famine, kagutom. Bago lang, COVID-19. Grabe ang nahitabuan na. Pain sa balatian, heart attack. Dislocate na yung mga tao na makwit o asa padulong, lohi kayo ang nahitabo. Gutom. Anxiety. Mga kabalaka, mga kahadlok. Mental disorder, mga kuan na kayo ang panguna-una. Hallelujah. Mga bakwit, bisag asa na lang na makwit ang mga tao. Asa dapit paingon ang mga tao. Mga igsoon ko din sa Ginoo, miabot sa mga tao tungod sa sala. Niabot ang kapobriho, niabot ang balatian, niabot ang kamatayon, gutom, injustice, mentally disturbed, kakulangon, panagbulag, disobedience. Oh God, opposite sa original plan sa Ginoo para sa tao. Pain is in this world. Ang kasakitan niya sa kalibutan, presente nga itong gipuyan.
Munang nag-ingon ang usa ka writer nga si George Meyer, you have to respect people's suffering. To deny that the world is unfair for most of the people living in it would be false and judgmental. Daghang mga tao mingon nga unfair kaayo. Unfair kaya kung giagbutan. Dili ni makatarungan ang akong kanang giatubang nga kasakitan. But mga igsoon ko sa Ginoo, in reality, ang pain and suffering niya sa kalibutan. Kitang magtutuo, who have the first fruit of the Holy Spirit, kita, ako, ikaw, nga nakadawat, mituo, misugid nga si Jesus Ginog manuluwas, nakabaton sa patik nga maong Holy Spirit, dili ta exempted sa suffering sa present nga kalibutan. Amen, babaig soon? Ningon ang Romans chapter 8 verse 23, sa ubos nga dapit, ingon, not only so, but we ourselves. Di lang ang mga tao nga walay kabaton ni Kristo ang kabuhatan, but kita, who have the first fruits of the Spirit. Kabaton ta sa Espiritu sa Ginoo, tang midawat og misugid ni Jesus nga Ginoo. Grown inwardly as we wait eagerly for our adoption to sonship, the redemption of our bodies. Nagagulok ta, nganuman, musugot ag dili, apektado ta sa kasakitan sa kalibutan. Lakip kita nga nagbaton sa Espiritu, ingon nga unang gasa sa Dios. Nag-agulok kita samtang nagpaabot, kanusa, kaya nga atong kaluwasan is by faith. Ang tanan mingog by faith. Kauban anang faith is hope. Di na sa magbulag. Na ipagtao, na adya ang paglaom. Still we experience problems. Nagsinati tag problema, naka-experience gyapon tag kamatayon. Doon na tayo mga minahal sa kinabuhi, nga namatay, humana, mato pa ni Jesus asleep, nakatulog, no? Kay bupukawon ra. Kasi natin gyapon tag balatian. Nagyapoy mga Kristohanon nga dasig kayo, nagwalis maing balita, nahigugma sa Ginoo, gi-cancer. Mga alagad sa Ginoo napiktaran karon sa COVID-19, mga pastor namatay because of the virus. Hallelujah. Kagutom, apiktaran gyapon. Amot ka sa ato ang quarantine ug duna bay kaduha lang ning kaon or kaisa na lang. It doesn't matter exon. Amen? Palakpakan nato ang Dios ana. Makasinatay tag separation paghapon. Pain, kasakitan, calamities, kakulangon, aksidente. Di ta exempted, ana. No, apan kay baluta, nga sa tanan natong agian, listen, sa tanan natong agian, giagian or agian pa, nga kasakitan, adunay purpose ang Diyos. Dunay katuyuan, don't take it for granted. Ning agi ka kasakitan, nga wala lang, dili igsoon. Dunay purpose ang Diyos niya na. Ug kabalo kayo ta, kining tanan nga atong nasinati diri sa kalibutan are all temporary. Temporary. Inay mong kagalingon, temporary ra gyud ni. Taman ra gyud ni diri sa kalibutan. Amen? No? Short ra gyud. Short ra gyud. For ato pong pagpuyo dis kalibutan, short ra man. No? So let's be encouraged. Madasig ta sa ato ang pagtuo diha sa Ginoo. Labaw sa tanan kabaluta, dunay mga saad ang Dios sadyang moagi tag kasakitan. Dili nato ipadaplin ang kasakitan. Yes, naatay kalipay, naatay pag-rejoice sa Ginoo, but other side, naay mga pain, naay mga suffering. Unsa di ay ang giingon sa Romans chapter 5 verse 3. Sadyang ang Kristohanon mo experience, mo sinati og pain and suffering. Ingon re, magmalipayon usab kita, diya sa atong mga pag-antos, kay nasayod man kita, nga ang pag-antos maghimo kanatong malaho tayon. Niya ka kay milahutay ka. Wa ko kabalo pila na ka-suffering imong naagian, but niagihapon ka. Mihatod nimo nga migkunit pag-ayo sa Dios.
kabalo ka. Kabalo, kabalo ka. Kabalo ka. Kinsa ang Diyos ay mong gialagay. Amen. Kuan lang igsoon, kapit lang sa Lord. John chapter 16 verse 33. John 16:33. Si Jesus miingon, gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo og kalinaw. Pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Walay peace kung walay di ka united with Christ. Paantuson kamo sa kalibutan, apan ayaw kahadlok, kay nabuntog ko na ang kalibutan. Woo! Ang Diyos nga atong gisunod. Ingon si Jesus, follow me. Ang atong gi-follow, grabe nang gyagiyang kasakitan. O sama sa mama nga nagbati, sa diyang nabanhaw siya, humantanan. Praise God. So ingon siya, sa inyong paghiusa ka nako, sa diyang mukuyog mo nako, dili mo mahadlok. Don't fear. Ayaw kahadlok sa kasakitan. Ayaw talaw sa kasakitan. Kay nadaog ni Kristo, makadaog ta. Yes! Niabitaw ta, kay nakadaog ta sa COVID-19. Amen? Ang gobyerno nag-usap-usap, ingon siya, di na po pwedeng magtigom, o inko nga, tugutan na lang to, di lang na mo, kung anon, kay basta kay 50% sa musulod ani nga building is allowed atong previous nga announcement. Igsoon, for almost 2 months, niagitag suffering. Dili siguro ka nag-anto sa pagkaon o sa panginabuhi, but grabe ang torture anang kahadlok. Kahadlok sa COVID, hanto di na lang ganita mo kumusta, di na lang tamo kuan sa tawo, kay basi na anay dala, anak murag itagaan ta. This pain po na. Kanamo tanaw ta sa television nga daghang nurses na matay, daghang doktor na matay. Grabe ang pain nga akong batong kung akong prayer, Lord, wala na mamatay nga doktor, wala na mamatay nga nurses. Maapektaran ta sa pain sa kalibutan. 1 Peter chapter 1 verse 7. 1 Peter chapter 1 verse 7. Ang tuyo nini, mao, ang pagsulay kung tinuod, bagayod ang inyong pagtuo. Kay bisan gani ang bulawan ng mulabay lamang sulayan man, pinagi sa kalayo. Ang inyong pagtuo nga bililon pa kay sa bulawan, sulayan gayud usab. Tungod niini, madawat ninyo ang pagdaig, himaya og dungog sa Dios pagpadayag na niya. Salamat sa Ginoo. Ang mga pain, ang mga suffering, gialaw sa Ginoo to test kung tinuod bagyod ka nga naluwas og naa ka sa pagtuo. Daghang mga naanak ko'y nadunggan news sa usa ka writer, anak sa pastor, usa siya ka gospel singer, iya nang gi-renounce, di na siya mutuo sa Dios. Di na siya mutuo tungod kay nakita daw niya unsa ang kahimtang sa kalibutan. Iyan ang gi-renounce ang iyahang pagtuo ni Kristo. Suffering, usay ang tao nga dili suod sa Ginoo, maka-question sa Dios. Apan salamat ikaw ug ako, nakabaluta nga kining mga suffering nga atong gipuy-an ng kalibutan resulta sa sala og temporaryo rani og ang Dios maghatag natong kusog sa pag-atubang niini. Amen! Matag kasakitan nga atong masinati, kauban nato ang Diyos. Huinom dumina. Ingon ang Diyos, ako nang gidaog ang kalibutan, makadaog ka. Atong kanta, the enemy, the battle, the Lord win the battle. Kung ang Diyos nakadaog, grabe yung kasakitan niyang gagian, santang diri siya, gi-reject siya, dito sa cross, grabe ang gagian. Pero naglantaw siya, doon na siya gilantaw. Nga maunay buhing paglaom. Igsoon karong buntaga, salamat sa Ginoo. Ikaduha. Number 1, the present world is marked by suffering. Ayaw katingala nga moagi kag problema. Moagi kag sakit sa imong lawas. Sakit sa kanang mga unsa-unsa pang mga atubangon nimo nga negative sa imong kinabuhi. Ayaw katingala. Dirira na sa kalibutan
at tubangon na nato, di ta mag-inusara, kauban nato ang Dios. Daghang kaing saad ang Dios nato, sa diyang nagmasakit punta, na siya'y promise, healing. Karang healing nga gihatag sa Ginoo nato, sa dihang ayuhon ta sa Ginoo, dibot pasabot nga di na ta mamatay. Kung di pa mo balik ang Ginoo mo agi gihapon ta. But sa diyang atubangon na nato, kabaluta. Kung unsa gisulti sa pulong sa. Let's claim atong ang kunon ang promise sa Ginoo sa tuwa, silang matubang tag suffering, but kinahanglan dili ta kapangutana sa Ginoo nganong ning agi ta ana. Kung dili hatagan ta kusog sa Ginoo sa diyang moatubang ta ana. Amen. Ikaduha, future world is marked by glory. Ato pang presente nga kalibutan is marked by suffering. But future world or future umaabot human aning kalibutan na is marked by glory. Kinahanglan nga makita ni nato ang kanang sa kalibutan ug sa umaabot. Kay kung di nato makita ang umaabot, malumusta sa kalibutan. Kung di nato ihangad ang atong mga mata spiritual nga duna di ay giandam ang Dios nato, di ta kalahutay dire. But karong buntaga hibalo nga ang sunod nga kinabuhi nga atong puyan is marked by glory. Kuming ka glory, it's honor and praise. Ato pa dunay pagselebrar, dunay pagdaig, dunay paghimaya para sa magtotoo nga nakatuman, nga gituman ang pulong sa Ginoo. For believers as God fulfill all His promises. Ang mga saad sa Dios iya gyud ang tumanon. Amen. Hallelujah. Walay usa nga promise sa Ginoo nga dili matuman sa insaktong panahon. Ang kamatayon ni Jesus dito sa cross, nagluwas na tong tanan. Amen ba mga igsoon? Ang kaluwasan nga tong nadawat because of the death of Christ. Ang kabuhatan og tanang katawhan gilukat na ni Jesus. Humana ni. Ang kamatay ni Jesus walang naglukat sa tao, galukat pud siya sa kabuhatan. Gilukat ni Jesus ang silot og tunglo sa sala. Gihimo niyang gawasnon ang kabuhatan og ang tao nga mituo og midawat ni Jesus nga Ginoong manluluwas. Apan ang kaluwasan is by faith. Pinaagi sa pagtuo. Ang pagtuo nga gihatag sa Dios nato, mao'y naghatag og change atong kinabuhi. Dunay kausaban nga nahitabo sa atong kinabuhi sa dihang miabot ang pagtuo. Amen? Kay imposible sa tao nga pagtuo diha kang Kristo sa kaluwasan sa sala ug sa silot sa sala ug nagpabilin pa sa sala. Change person ang mga tao nga luwas na usab. Pero ano to makita ang kabuhatan nga naparihan nato. Pero atubangan sa Dios gilukat na niya ang kabuhatan ug ang mga tao tanan gilukat na niya. Humana pero by faith. Pinaagi pa sa pagtuo. Unsa di ay ning pagtuo nga atong gibarugan sa atong kaluwasan. Ang pagtuo nag-ingon ang Hebrew 11:1. Hebrew 11:1. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan. Ang tanan kasiguruhan. Kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gialauman nga dili makita. Sato pa ang kaluwasan nato by faith, mo't pasabot, nakasiguro na ta, sadyang naluwas ta, nakasiguro na ta, nga atong puy-an ang promise sa Diyos sa sunod nga kinabuhi. Muna ka mga tao nga wala pa sa pagtuo diha kang Kristo Jesus, wala sa kabalo kung asa sila padulong. Ba't kita, nakasiguro ba kang malangit ka? Mauna ang pagtuo nimo sa kaluwasan, kasiguruhan. Sa wala pa niyo makita. Pa niyo makita ang future glory. Pero nakasiguro na ka. Nakasiguro na ka nga makapuyo yung ka dito. Amen? Yes! Dili na siya hinatag sa tao, hatag na sa Diyos. Unsa day ang hope, ang paglaom. Kaya nga siya, butang nga gilauman na to, nga dili na to makita. Wala na to makita ang perfect nga kaluwasan, kung dili gituuhan na to ang kaluwasan karon. Ang hope is the confident expectation of God, what God has promised, and its strength is His faithfulness. Atong Diyos matinud-anon, ug tanan yang saad, iyag yun ang tumanon.
Kanatong naluwas, taliwala sa kasakitan, nagsaad ang Diyos og future glory. Future world after this life. Na siya'y giandam na to. No? So lahutayo na to atong kinabuhi sa kalibutan kay nagpromise ang Dios og nindot kayo sa atong matag usa ka kinabuhi. Una, unsay ang saad? Redemption of creation. Katumanan na dili na pagtuo. No, mabalik na ang original nga plan sa Dios sa creation. Kay ang creation og ang tao asa man magpuyo ang tao dito gyud sa kabuhatan. Napalibutan ang tao. Ang tao nagpuyo sa kalibutan or sa kabuhatan. Dunay promise ang Diyos, redemption. But pasabot, dili na pagtuo, kundi katumanan na sa kaluwasan sa kabuhatan. Okay. Verse 21. Kay luwason man gayud ang kabuhatan, gikan sa pagkaulipnan o pagkamadunuton o makaambit sa mahimayaong kagawasan sa mga anak sa Diyos. So makita na lang nimo, wala na'y mananap nga mamatay, wala na'y mananap nga magdaot, wala na'y langga mamatay, wala na'y langga magdaot, wala na'y isda na abusaran. Ang kabuhatan is perfect na. Umaabot, imagine na lang nimo, nga mamupo na lang ka, di na ka maghago. Manguha na lang kag prutas, wa ka na maghago, magkauna ka nga di ka maghago, kay na-redeem, gi-redeem ang katumanan sa original plan sa Diyos sa creation, mabalik na. Niining sunod na kinabuhi. B, redemption sa atong body, gikan sa sala o sa suffering. Verse 23, nagpaabot kita kanus luwasa sa hingpit. Kay karon pinagi sa pagtuo, sunod, umaabot, future glory is katumanan. Ang atong lawas nga madunoton, ilisan og dili madunot. Ang sala, wala na diya. Ang tunglo, wala na. Unsa kanindot ang kinabuhi, sunod aning kinabuhi. Hallelujah! Number 3, adoption as God's children. Verse 23 gihapon, nagpaabot kita kanus sa gupa nga mga anak sa Dios. Karon wa pa ta mailhi. Mga tao sa palibot o pakailan nato, kita mga anak bata sa Dios. But moabot na nang matud pa sa Biblia, ang kabuhatan na ginamhinam na nga ipadayag ang mga anak sa Dios. Ang kabuhatan. Siguro sa diyang naanatanan ang katawan sa Ginoo, maiusa na niya anang dapita. Grabe sigurong kalipay sa kabuhatan. Ang kabuhatan na paabot kaysa dihang ang atong kaluwasan mahimong reality hasta ang kabuhatan maapil. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Ang katumanan sa kaluwasan is in the future world. Mahitabo man gani mahitabo man gyud ni igsoon kay nagsaad man ang Dios og bag-ong dapit nga atong puy-an. Diin walay kasakitan, walay kamatayon, walay kapobrehon, wala na'y virus, wala na'y bakterya. A new world, diin mubalik ang original plan sa Dios, ang paraiso. Gusto na kong basahon ninyo ang Pinadayag 21:1-5. Pinadayag 21:1-5. Gusto lang sa Ginoo nga doon na tayo hope. Hope after this world. Ang tao manggod nga walay paglaom, hunaton niya tanan diri sa kalibutan. But kita gaantag hope. Nga sa diyang moatubang ta sa kasakitan, atong tan-awon ang umaabot. Hallelujah. Revelation 21:1-5. Unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug bag-ong yuta. Kay nahanaw naman ang unang langit ug anang yuta. Unang yuta, ingon man ang dagat. Nakita ko usab nga may kunsad gikan sa langit ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem, nga gikan sa Dios nga sama sa kasulunong babaye, nga andam na sa pagsugat sa iyang pamanunon. Ung nadungog ko ang usa ka kusog nga tingog nga nagsulti gikan sa trono. Karon ang puloy-anan sa Dios ani ana sa iyang katawhan. Magpuyo na siya tipon kanila
ug sila mahimong iyang katawhan. Ang Dios makig-uban kanila ug siya mahimo nga ilang Dios. Pahiran niya ang ilang luha ug wala na kamatayon, kasubo, paghilak, kasakit, nahanaw naman ang daang mga butang. Unya ang naglingkod sa trono miingon, gibag-o ko ang tanang butang, busa isulat kini kay kini mga pulunga kasaligan ug matuod gayon. Kung maabot ang kasakitan, una-hunaa nga taman ra niya diri. Dunay giandam ang Dios nato sunod nga kinabuhi. Igsoon 2 Pedro kapitulo 3 verse 10 to 13. 2 Peter 3 10 to 13. 2 Peter 3 10 to 13. Apang adlaw sa Ginoo moabot sama sa kawatan. Niya nang adlaw ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinahunog ug ang butang ang mga butang musilaob ug maugdaw ug ang yuta mahanaw uban ang tanan nga anaa niini. Ug sanglit kining tanan laglagon man ining pagiha unsa may angay ninyong buhaton. Kinahanglan na magkinabuhi kamo nga balaan, ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios. Samtang nagpaabot og naghulat kamo sa adlaw sa Dios, nga ang mga langit mo silaob og maugdaw ug ang mga butang mga tunaw sa mas tungod sa kainit. Apan nagpaabot kita sa gisaad sa Dios nga mao ang bag-ong kalangitan ug ang bag-ong yuta diin maghari ang katarong. Hallelujah! O ang katumanan niini, dili na madugay igsoon. Gusto lang sa Ginoo nga, ma-encourage ta. Kay, dili pa ni mao ang atong giatubang. Mas magkagrabe pa ni. But God wants to encourage us. Nga dili nato ni himuong seryoso ang atong giatubang des kalibot. Himuon nato ning mulabay ra ni Lord. Kaning kasakitan doon na ni purpose emo sa akong kinabuhi ug naglantaw ko nga human ani na ay nindot nimong giandam nako. Hallelujah. Ang pulong sa Dios naghatag natong comfort, naghatag natong hope nga magpadayon ta sa pagtuo kang Ginoong Hesus. Di ta mo buhi. Musamot na ganing kasakitan, ayaw buhi kopot no kayo. No tungod kay doon na kay hope after this. Kana bitang magbati. Sakit na gyud kayo, ilang mauman na gyud nim. Kita na gyud nako ang baby. Lautay lang yun, sakit na gyud kayo tanan, lautay lang yun. Kay kung dili po ka mo lautay, unsaon po sa bata mo gawas. Patay ang mama, patay ang bata. Lautay lang yun. Unsay pain mo atong hinong dumi, temporary ra ni. Mubok ra ni ikumparar sa future glory nga giandam sa Dios matag-usa nato. Yes, napata sa kalibutan. Ningon diri sa James chapter 1 verse 12. James chapter 1 verse 12. If your faith remains strong, kung ay mong pagtuo ligon, even while surrounded by life's difficulties, TPT ni siya nga version. Balikon ako. If your faith remains, padayon gyapon ka sa pagtuo, even while surrounded by life's difficulties, mga kalisdanan sa kinabuhi, you will continue to experience the untold blessing of God. True happiness comes as you pass the test with faith and receive the victorious crown of life promised to every lover of God. Wow! So diyang mulabang ka sa mga kalisdanan, nga gapalibot nimo, makapadayon po kag sinati. Sa dili untold, dili masabtan nga panalangin sa Ginoo. Sa imong pag-experience sa 11 Sundays, 11 weeks sa quarantine, nagutman ba ka? Naatuoy sa gobyerno, ipanghatag. Bisan pa itong church na paghatag o ginagmay. But grabe akong prayer everyday sa inyo, igsoon. Nga walay mga Kristohanon, Lord. Labi na sa mga taga-happy church. Nga dili makakaon. Makakaon ming tanan, Lord. Magnasa lamisa, Lord, makakaon ming tanan. Nami, pamahaw, paniudto, panihapon. Untold blessing sa Ginoo. Dili masaysay nga panalangin sa Ginoo. Wala ko'y nadunggan nga. Kung unya mo, panghiring mo sa mga kaigsuunan ko, dunay mga nagkuan ka ng wala nakakaon, naay kuan, wala may ning abot. Praise God, because God really is faithful.
niya po ta sa nating kalibutan mo sinati pagyutag suffering. But ingon nga magtotoo ni Kristo, doon na tayo dakong paglaom for the future nga dili ikumparar sa suffering karon. Balik ko na ko. Ang atong pag-antos, nga atong ma-experience dire sa kalibutan, dili ikakumparar. Usay, comparing man ta. Kinsay gwapa, pinakagwapa. Kinsay dato, pinakadato. Pero ang Bible nagingon, dili ikakumparar ang suffering karon sa glory nga atong masinate diha kang Kristo. Mao na yung promise niya. Busaon sa may kinaiya nato. Hangtod karon hangtod nga moabot kanang bulahang adlaw nga gisaad sa Dios. Unsa may ato ang attitude sa pag-atubang ani. Unsa gisulti sa Bible nga kinahanglan mabatunan nato. Samtang nag-atubang tag mga kalisdanan pa sa kalibutan. Verse 21 ingon, we must wait patiently and confidently. Samtang wagi tag kasakitan, paabot lang. Paabot lang. Wait. Munang butang sa akong devotional. Wait patiently. Paabot lang. Dili tanan kasakitan, pat moagi tag kasakitan. Sadang moagi ta dili ra basayon. But kinahanglan do na tay pulong sa Ginoo nga mo encourage na to. Mula bayran ni, paabot ko sa promise sa Ginoo. Human aning kasakitan, dili ni ikabaylo sa himaya nga giandam sa Dios nako. Verse 24-25 sa atong gibasa. Kay giluwas kita tungod niining maong paglaom. Apan ko makita nato ang atong gilauman, dili nato matawag nga paglaom. Kay lauman padre ay ang makita na. Apan kumulaom kita sa wala to makita, magpaabot kitang mapailubon. Amen? Inay mong kaugalingon, magpaabot kong mapailubon. Kung wala bitaw pailob, mubiya ka sa Ginoo. Labi na kung kakulangon, labi na kung imong mga anak di kakahatag, na kakulangon sa imong pamilya. Ayaw lang na siya himo ang rason. Himo na siyang motivation nimo. Nakaatubang ka ana. Gitugutan na sa Ginoo kay dunay purpose sa imong kinabuhi. Ingon siya giluwas mo pinaagi sa pagtuo. Tungod sa paglaom nga gihatag sa Dios kanato. Busa magpaabot kitang mapailubon. Amen igsoon. Hapit na. Kabalo ka sa padulngan ng pandemic, nagsugod na ang dili mo gamit sa kwarta. Sa Manila, mga sakyanan, di na mo gamit kwarta. Cashless society. Bantayan ni nato, cashless, di na mo gamit og kwarta. Niabot na sa Pilipinas because of this pandemic. Pero sa ubang mga nasod, diwa na sa mo gamit og kwarta. Cashless na sila. Pero kani tibo kalibutan ni mahitabo. Because after this, kabalo na taon sa sequence sa Biblia, i-reveal ang Antichrist, hapit na ang atong paglaom, igsoon. Di lang ta maglantawon sa atong nagian diri. Tagaantag kusog sa Ginoo sa pagatubang nini. O gitagaantag buhing paglaom. Paabot, trust the Lord ang iyang saad mahitabo. Kay tungod sa buhing paglaom kita naluwas, o kumapuy-an nato, di na kini pagtuo kung dili katumanan ni, mauna ni. O mao ni akong gilantaw sa akong kinabuhi. Moagi man tag kasakitan, o kung naatas kasakitan nga giatubang nato karon, unsa may mo'y kasulti sa imong kaugalingon? Kung mag-atubang ang kasakitan, ug nakay giatubang kasakitan karon, unsa may imong isulti sa imong kaugalingon? Doon ako'y ibili nato. Nga angay natong isulti sa atong kaugalingon. Verse 1 sa Romans chapter 8. Romans chapter 8 verse 1. Mao ni isulti nimo sa imong kaugalingon. Sa dihang moagi kag kasakitan, pain. Siguro naakay giampo kuan na kayo kanang dugay na ni maabot na ang pain sa imuha. Unsa may imong isulti ni, giisip ko nga ang akong mga pag-antos na ining panahona, dili gayon ikatandi sa himaya nga ipadayag unya kanako. Himuaan ni nga pulong sa Dios para nimo.
Isulti sa imong kaugalingon, sa mo agi kag kasakitan. Kining kasakitan nga akong giagigan karon, dili ni ikakumparar sa himaya ang ipadayag sa Dios unya. Kung dili nato dasigon atong kaugalingon, madaon ta. Maubos ta. Maguna-una ta. Imbes na Kristohanon ko, ning agi na kong kasakitan. Nga Kristohanon ko, nga inanim na akong giabutan. Nawadanan kong trabaho. Na inaaninon akong pamilya. No, igsoon. At ubangon nato na with the strength of the Lord, with the promises sa Ginoo, ug sultihan nato tong kaugalingon, kining pag-antos nga akong giagian karon, dili ikabaylo sa himaya nga giandam sa Dios kanato. Memorize ni ha? Hallelujah. Pailob, paabot, tuo. Pailob, paabot, padayon sa pagtuo. Hinagiban na to, aron mahitabo ang promises sa Ginoo sa matag usa ka nato. Ang atong kasakitan, nga atong atubangon, dili ikakumparar. Dili ikakumparar. Mas habog, mas grabe, mas himayaon kaysa atong na-experience diring dapita sa kalibutan. Now, mga igsoon, amen? Duha ka butang, ang kalibutan present is marked by suffering. But the future is glory para sa matag usa ka nato. Tanaw imong kagulingon, nga moabot ng adlaw, ipresentar ka sa Ginoo kini akong anak. O ang kabuhatan mamakpak kay nagpaabot sila nga i-reveal ang mga anak sa Dios. Manindog mo mga igsoon, hallelujah. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Na-encourage ba taning buntaga? Hallelujah. Daghan pa katang atubangon, no? Wa ta kabalo pila pa ta katuig diri sa kalibutan nga kuan ibilin sa Ginoo. No, unsa pang tuiga ta kanang papuyo ning kalibutana, but hinumdumi ang suffering taman ra dire. Og mo experience ta bisag magtutuo ta. Pero ang bulahang paglaom nato sa gipromise sa Ginoo sa umaabot, dili ikakumparar sa himaya ang atoon niyang ma-experience. Nauna-una nimo nga magpuyo kas paraiso, wala na kadi wala na kapobrehon, wala na kanihit, taman ra gyud dire. Ang tanong mingog taman ra gyud dire. Pwede po ka mo singgit sa Ginoo, taman ra gyud dire Lord, kani kasakitan di gyud ikumparar sa himaya nga imong giandam nako. Kabalo ka, bulahan ba kay ta? Unang mga bunga sa Dios. First fruit of salvation. O kay kalimti imong mga loved ones, imong mga hinigugma, imong mga parente, ayaw kalimti sila. Share the word of God. Karong panahon na mas gipalapad sa Dios ang atong teritoryo para mahimo tang maka-influensya sa uban. Ang social media, pwede tang makakonect sa atong mga friends diha sa Facebook. Maka-invite ta nila, maka-cell group ta diha sa social media. Gipalapad sa Ginoo. Ngay, kakita nimo maigsoon because of pandemic, tungod sa ani nga pandemic, giabli sa Ginoo ang technology. Kay ang promise sa Ginoo, moabot ang iyang pulong sa tibuok kalibutan, ay siya mobalik. Ug karon giabli ni tanan, ato ning gamiton. Atong mga paryente, mga backslider, ato silang invite. Munang sa dihang mag-live stream ta, mag-online, daghan kay kong ikuan, daghan kay kong i-share. Gipa-share nako. Nako'y parintin, nako'y pag-umangkon sa Cagayan nga, grabe ka religyoso. Gi-share nako ang online na to. Insya salamat kay ante, naminaw ko sa inyong online. Dili tud ta makaluwas, but we influence people. Kay doon na tayo buhing paglaom, igsoon. Amen? Let's pray God, patasin mong kamot, salamat kay Ginoo. Nagatubang pamig, temporaryong kasakitan, Ginoo, temporaryo rani, mubo rani, Lord. Ikumparar sa glory ngay mong giandam ka namo. Salamat kinsa man karon, Ginoo, ang nagugulo sa kasakitan. Dunay makahadlok, dunay kabalaka, dunay Lord, emotional nga mga pain. Isa lang mga huna-una. Lord, I pray, God, imong promises tinuod. Makadaog mi ining tanan. And Lord, dili mo kalimtan. Nga kini nga mapag-antos nga mong giatubang karon, difficulties, makalisdanan, pagsulay. Oh God, hallelujah. Dili ikakumparar sa imaya nga imong giandam kanamo. Salamat kay amahan.
encourage us. Samtang Lord, manginabuhi mi tibok simana, nga Ginoong Dios, balang Espiritu, padayon ka, pagpahinumdum ka na mo sa mga butang nga angay na mong kuptan. Lord, kaning kalibutan, di na mo makuptan, but imong pulong makuptan na mo. We give you glory sa tanan nimong gibuhat. Dalay kong kasulay katapusan. Salamat sa victory sa tibok simana. Sa imong pagtipig ka na mo, Amahan. Sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Lingkod mo mga igsoon. First Sunday sa bulan sa June. Salamat. Hatagan to kusog palakpak ang Diyos sa bulan sa June. Pataasin mong kamot and just clap your hands for the Lord. Hallelujah! Woo! Thank you, Lord! Hallelujah! Hallelujah! Balik ko na ako, ika-12 Sunday karon sa ika-12 Sunday nakabalik ta sa panagtigom. Government of 12. Inko Lord, nagyo ka prophetic yun ka. Salamat kay sa Ginoo. First Sunday sa bulan sa May, nag-online tag communion, karon physical ta mag-commune. Hallelujah. Basaon ako ang pulong sa Ginoo sa 2 Timothy chapter 1. Okay, sorry. Kay before da sa communion, doon na tayo mga bisita, mga igsoon nga nag-visit na to. Aliw ko na kong tindog, mga nag-visit na to karong bundaga. 1, 2. Wala na ilain. 2, 3. Okay. Thank you for coming. Dili aksidente nga niya mo. Dili. Buot po sa Ginoo. Hatagan mo og paglaom. Taliwala sa atong giatubang. Walay exempted. Tanan-tan nagatubang. Mga magtuto ni Kristo, di magtuto. Pero bintaha kayo ang mga taong nakabaton o pagtuo kang Kristo. So ikaw ang nagtindog karon tagaan kagahigayunan nga mahimo nimong ma-experience, makuptan nimo ang promises sa Ginoo. Nga taliwala sa kasakitan nga ato ang mga problema atong tabong sa kalibutan. Doon na siya giandam nga nindot sa sunod nga kinabuhi nga angay natong batunan kanang maong promise sa Ginoo karon. O ang paagi niya na mao ang pagtuo sa gibuhat ni Jesus dito sa cross. Gibayran niya ang sala, gibayran niya ang tunglo, ang silot. O ang sa tao lamang makadungog umutuo og musugid nga si Jesus Ginoo og manluluwas. Ug tagaanta mo kay gayunan sa inyong pagtindog diha, dili na namo panihon sa tubangan. Gusto ko mo sabat mo ani nga prayer sa inyong nahimtangan karon. Simple prayer pero kana nga pagampo kung tinuod na nimong isugid, mao na ang gipaabot sa Dios aron mabatunan nimo ang promise sa Ginoo sa imong kinabuhi. Hallelujah. Sabat ani igsoon, Ginoong Jesus, daghang salamat sa imong pagigugma kanako. Sa imong pagbayad sa tanan nakong mga sala. Pasaylo ako sa mga sala nga akong nabuhat at tubangan nimo. Ug pinagi sa pagtuo, ako kang gidawat sa akong kinabuhi. Ginoo ug manluluwas. Ako kang isugid sa mga tao sa kong palibot nga ikaw na karon ang akong Ginoo. Salamat sa imong saad. Ako karon nakabato na sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Wow. Igsoon nga nagtindog, thank you for coming. Amo pagampo dili ni last ninyong pagsulod. Na makapadayon mo pag fellowship o ba namo kay kanang pag-preach sa pulong sa Ginoo mag-abot ang pagtuo. Og naamoy kay gayuna, naamoy mga cell groups nga na-open. Kinsa nag-invite ninyo, ako mong gidasig nga mag-connect mo sa nag-invite ninyo para maka-appeal mo sa gagmayng grupo nga gitawag og cell group. And baliko na ako, next Sunday invited mo balik. Ug importante kayo, kung naamoy Bible, read your Bible. Kaya ang Bible, magtultol na to sa pag-ila kung kinsa si Ginoong Jesus. God bless you, Igsoon. Atong nato, itong akamot, bisag na mo diya, anak, kayo, let's pray for them. Salamat, Lord, sa bagong midawat nimo, manang kusog nilang makapadayon,
mahimong encourage sila, Ginoo, silang pagbasa sa Biblia, makasabot sila. Bless them, Lord, panginabuhi og ilang pamilya. Salamat, Amahan. Dalaygon ka mo silang gitugyan diya kanimo, Lord. Ikaw lamang makahimo pagdasig o pagligon nila silang pag-ila kanimo. Sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Salamat, Igsoon. Pwede mo kapaglingkod. At tuta sa communion, 2 Timothy chapter 1 verse 9 to 10. Nagingon ang pulong sa Ginoo. Hallelujah, give you praise. Giluwas kita niya o gipili. Hello? Giluwas, gipili. Aron mahimong katawhan niya. Thank you, Lord. Dili tungod sa atong nabuhat, kung dili tungod sa iyang kaugalingong tuyo o grasya. Gihatag niya kanato kining maong grasya diha kang Kristo Jesus. Sukad pa sa sinugdan, aron kamo, aron apan karon gipakita na kanato pinaagi sa pag-abot sa atong manluluwas nga si Kristo Jesus. Gibuntog niya ang gahom sa kamatayon ug pinaagi sa maayong balita, gipadayag niya ang kinabuhing walay katapusan. Niata kay nakabatuntag pagtuo sa gibuhat ni Kristo dito sa cross. Amen. Dili aksidente nga niya ka balikon ako. Pinili ka sa Dios. Wow! Hallelujah! Nangingon siya diri, giluwas kita, gipili kita. Kay ang Diyos, dunay katauhan diri sa kalibutan. O kana ikaw ug ako. So ang communion, naghiusa na to, ingon nga katawan sa Diyos. One bread and one cup. Usara, si Kristo ra ang namatay para na to. Ang dugo ni Jesus, usara, nga naghiusa ka na to. Kung wala si Kristo, wala ko diri, wala ko ka. Amen ba? But because of Christ, niata. Ang pagtuo to ni Kristo, mo'y naghiusa na to. Nahimutang pamilya sa Diyos. Nahimutang katawan sa Diyos because of the death of Christ on the cross. So this morning, i-celebrate na to ang atong pagkaigsoon diha kang Kristo. Miss na to ang usang-usa. We're praying for you. Namulahutay ta ning katapusang kapanahunan. Walay laing nagiusa na to. Dili Happy Church ang nagiusa na to. Si Kristo ang nagiusa na to. Dugo niya ang nagugas sa atong mga sala. Lawas niya ang nag-ayos sa atong balatian. Ang kamatayon niya, mo'y nagtangtang na to sa tunglo. Ug naglukat na to, aron makabatuntag kinabuhing walay katapusan. Niya ka, kay nakabaton kag kinabuhing walay katapusan. Amen? Ang nagyo nato na siya, digyo nato na siya iwala sa tong kaugalingon. Lord, sa among lugar, sa among barangay, I'm among the few chosen. Daga kay nakadungog sa may balita, pero wala pa'y pagtuo. Sa insaktong panahon, tagaan sila pagtuo, mahiusa sila ingong katawan sa Diyos. Mayroon kanimo karong buntaga, magigugmaay ta sa usa, mag-inampo ay ta sa usa, mulahaw tay ta sa usa, because you are chosen to be saved. Nakabaton sa kinabuhing wala katapusan. Salamat kay Amahan as we take the communion, Lord. Padayon ming hiusa, Lord. Usa ka lawas, usa ka pagtuo, usa ka espiritu. Usa ra man mong gisaluan diri, Lord, ikaw ra. Ikaw ra ang nabayaw aning dapitan. Dili ang Happy Church, dili ang mga leaders, ikaw ra. Ikaw ra, Ginoo, ang among gisimba. Ikaw ra ang nagiusa namo. Padayon ming iusaha, Lord. Padayon sa communion, dunay tagkos na mo sa gugma. Dunay tagkos sa panagiusa. Unsay among sabutan nagkauyon mi. Because there is only one body and one head, which is you, Lord. Dalaygon kasulay katapusan, bless everyone nga mo take sa communion karon sa ngalan ni Jesus. Amen. Og amen. Samtang nagunit ka sa kupang tinapay, Igsoon, ang kuna ang imong portion sa kamatayon ni Jesus. Sa kamatayon niya, na ipagpasaylo sa sala.
Sa kamatayon niya na ang pagkaayuhan sa balatian, na ang kadagaya, na ang kagawasan sa tunglo, na ang purpose, ang kuna na samtang nagunit ka ng tinapay ug kupa. Ang kunang mga butang nga humana gibuhat ni Jesus para sa imo. Kung dunay sala, dawat ang pasaylo. Doon kayang pulong sa Ginoo nagingon, sa dang isugid mo mga sala, kasaligan siya mo pasaylo. Kung dunay balatian sa inyong mga panimalay karon, ang kuna ang healing. Pinagi sa labod ni Jesus na ay. Hallelujah, we give you praise. We give you praise. Gamito nato po ni Igsoon. Pray for your loved ones this morning. Pray ni mong loved ones nga wala pa maluwas. Nga sa cross na Jesus, mudangat sila sa kaluwasan. Oh God, hallelujah. Praying for our loved ones, Lord, mga paryente, mga Igsoon, mga igagaw, mga silingan. Makadangat sila sa kaluwasan, Lord. Muna kami nakadangat sa kaluwasan. Alay kong kasolay katukusan. Praying for pagadian, Lord. Salamat may usa sila ingon nga imong katawan usab Lord mo ila sila kanimo. Dalaygon ka release blessing Lord, release healing Lord, release Lord God provision, protection God in the name of Jesus. Hallelujah, we give you praise. Bayaw itwatas imong tinapay ug kupa, salamat Amahan. Salamat sa imong gibuhat dito sa cross Lord. Ang tanang dautan imong giagian aron tanang maayo moabot namo. Dan salamat nga ikaw among ehemplo sa among Christian life, Lord. Ikaw among gisunod. Ug kay nagmadaugon nakakaron, Lord, nagmadaugon usab kami. Ibabaw sa sala ug ibabaw sa mga kasakitan ning kalibutan. God, hallelujah, dalaygon ka. Bless this bread, Lord. Bless this cup, Lord. Samtang amo ning dawaton, Ginoo. Nagsimbolo ni sa imong gugma kanamo. Nagsimbolo ni sa imong pakiusa sa tanan Ginoo ingon mahimong katawan nimo. God, musulod ni sa among lawas karon. Ang tinapay magdalag kusog sustansya bisan pa ang kupa Ginoo. Apan labaw sa tanan. Salamat sa kaluwasan. Salamat sa kinabuhing walay katapusan. Salamat sa patik sa Espiritu Santo. Salamat sa future glory, Lord. Hallelujah. Alaygon ka, amo ning i-partake, uban ang papasalamat, sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo, sa ngalan ni Jesus, ang tanang budawat mo ingog, Amen. Thank you, Lord. Yes, yes, yes. Yes. Hallelujah. Keep that cup, my son. Napakatay mo tanganan sa cup sa gawas. Inigagin nila. Wala. Awiton sa nina to before tamang uli. Sa matagad lawig son. Let's sing this song to the Lord sa matag adlaw. Gusto kong makauban ka. Amen? Sige lang. Ayun yung mga cup, please. Butang lang yung mga cup, please. Sing this to the Lord, Ikson. Sa matag adlaw, gusto kong makauban ka. Hallelujah. Thank you, God. Hallelujah. We give you praise. Sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto kong makauban ka. Oh, sa matag adlaw, sa matag adlaw, gusto kong makauban
adore you, Lord. Salamat kayo, Ginoo. Among gidedicate, Lord, ang tibuok bulan sa June. Salamat, Ginoo, sa imong padayon pagtangko sa among pagkinahanglan. Padayon pagprotektar namo gikan sa tanang Lord kamang nga virus sa kalibutan. Salamat sa padayon nimo paghatag may panglawas. God, thank you for everything, Lord. God, the month of June, Lord, mugawas ming madaogon. Ibabaw sa tanang kalisdanan. Do na make future hope. Dili ka bayro, Lord. Salamat kayo dalay kung kaskulay katapusan. Imay kadungganan ni mo lamang manguli ming malipayon, Lord. Manguli ming pinanalanginan. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. God bless you, Ikson. Hallelujah. Kalay ko ng ngalan sa Ginoo. God bless you. I love you in the love of the Lord. Be strong. Diha kang Kristo. Amen.